Pag-ampo sa kabuntagon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios nga makagagahom, dalaygon ang gihatag mong paglaom. Di nisidlak ang kahayag sa kabuntagon, nga naghatod sa dagway kong masanagon. Salamat sa milabay nga kagabhion, nga kami nangatulog nga malinawon. Bisan sa mapintas nga kagahapon, nahigmata kami nga mapahiyumon. Salamat sa grasya ug panalangin, nga kanunay namong gihambin. Bisan sa mga pagsulay ug testing, ang grasya mo kanunay naghingapin. O Dios, bugat ang sungog sa kaaway, apan Diyos ka nga buhi sa kanunay. Nga diha sa kapitos ug pagsulay, ikaw ang giya sa among paglakbay. Ikaw ang takos ug dalangpanan, nga diri sa kasakit ug kalisdanan, ikaw ang Diyos namo nga manlalaban, dalaygon ka sa walay katapusan. Ang imong pulong mulungtad sa kahangturan, ug ang dungog ug himaya igabalik ko sa imong gingharian. Amen.